Okay. May udto dong. May udto dread. May udto sa tanang nagtanaw na nagkuyog na mo karong udtoha alang sa lain na pud nga episode sa Beyond Headlines. Okay. So hibalot nga nag-unuan no na ibagyo dapit sa na Luzon na to ana siya na medyo ni arang-arang to nagapi one getting one na gyud. Unya in connection with that, diyan man ta problema sa tubig dread, di ba? Before kay bag-o lang man ta nag El Nino. No? So siguro interesado mo kuan ka masayod kung kumusta na atong water supply, niagawa sa anak ka itong mga additional supply nga if ever nga doon ay mga pagkuwang later on sa atong surface water, nanatay ka. Kaya naman tayo back up good actually doon. Nanatay back up. O nindot kayo. Giandam na ba? Pero wala lang dito sila kanang na human yes, sa panahon nga katong grabe ang kainit. Pero anyways, to give us an update sa ato ang water supply, kauban nato karon ang spokesperson sa Metropolitan Cebu Water District, ang wailain ang atong suki nga si Minerva Herodias. Minerva, maayong utto. Maayong utto, Minervs. Maayong utto, Miss Mildred and Sir Dodong. Okay. Minervs, kuan naman karon transition na sa the rainy season. Kumusta naman ang atong water supply? Labi na sa water, surface water. Yes. Pero buyag ang atong tanan nga surface water sources. Okay. Balik sorry kayo. Sorry mga higalan. Naka-experience lang ta og kanang gamayng technical glitch. Yes, yes. Oh. In sa studio mo. Itong naputol atong interview. Uban na to. Si Minerva Herodias dong. Ang spokesperson sa MCWD. Minervs, maayo mo to. Sorry kaayo. Hello? So, muna. So, balik ta ni Kwan. Ato. Sorry kay Minervs. Sorry kaayo. Ang problema dali sa studio. Mm-mm. Okay. So, Eko Frank. Okay, so medyo
Minerves, kumusta ang atong water supply nga medyo balik naman ang uwan-uwan tingwan, kanina na pagkakaroon, balik na to sa normal ang atong production capacity na maximize na ang ato ang surface water sources like sa Buhisan, sa Lusaran, sa Haklupan o kaning diri sa south o sa north, okay na tanan ang ilang production kay higo naman gyud ang supply sa tubig. Ang ato na lang unyang pangandaman ani kon masubrasad ang kakusog sa uwan, taas man gud ang turbidity sa surface water. So di man sad siya pwedeng sobrahan. Himuon aron mahimo siyang pwede isud sa system sa MCWD. Dili pwede nga ang taas turbidity nga tubig ang atong isulod sa atong system. So yes, kung naay ingon pala nga cases, mag-expect sa ang atong consumer nga ato ang putlod yot ang atong supply para ma-treat usa na to ang turbidity, usa na to ibalik ang supply. Okay. Minerves, ang turbidity pasabot anak ko tungod kay kusog ang uwan, lubog. Okay. Process pa, no? So, by the way, Minerve, katong, di ba, doon, iguhas naman tong permit nga pag trabaho sa alang sa bukiran nga mga kuan, distribution. Kumusta nang update ato, ma'am? Pagkakaroon, ang akong nahibawaan from our project monitoring office, kay nag-mobilize pa ang ato ang mga contractor sa ilahang mga gamit. Ilang pang panghakuton, like mga pipelines, ang uban anak. Dili man gikan sa Cebu na ang mga uban nga imported. Yes, but from the time nga na-sign ang contract, we can expect na 8 months to 1 year mahuman sa ang ilahang mga project. So pero for Mountain Barangays man to nga atong connection, Minerva, di ba? Oo, man to yung na-pending na to ang ato ang permits dito pag pipe, mag-pipe distribution line. Yes, also good luck ma taga bukiran nga mga bahin kay nanagyod. Kanang huwat-huwat lang ta kay huwat itag taod-taod kanin pa lang nga nanagyod sa atong tugkaran ang pag-connect na lang gyud nato ani. Correct. At the same time uwan-uwan naman sa dong basin maka pundo-pundo na tagtubig dito sa bukid. Subay gyud siguro nagawas-awas na ng tubig din na. Ako inadunan pula. Kumusta nang machine ina nang withdraw from the area? Nag-pull out na mi sa among ang kuan karon. Nag-pull out sa among ang katong duha ka machine nga among gideploy sa bukid. Okay, para sa atong mga viewers, patong kuan magod huaw, although nga wa pay linya ang tungod kay wa pay linya ang MCW dito sa Bukirang Dapit nga sakop sa franchise area, naghatag sa duha ka kanang machine nga mura og kanang murag mobile ba nga mo process sa tubig into potable water. Gikan sa sapa. Gikan sa sapa. Na karon ka tingwa naman ingon ni Ma'am Minerva nga ila nang gi-pull out na nila kay pahuayon sa tudong no kay lisod sa kaya nang inigsunod il ninyo o simbako lang isunod ting init wa na tay magamit kay gasto na kay nato aside sa ni normal na ang atong surface water supply kumusta man sad Minerves ang katong atong pending nga mga diesel plants kay di ba kani atong diesel para man sad nimo supply sa katong wala pa masuplayan nato kaning sa among ana commission naman to nato ang atuang diesel sa May Upaw sa Mandaue although wala pa sila ka maximize sa ilahang dapat nga i-deliver sa first year which is 10,000 cubic meters as of now 6,000 pa sila ang ato na lang gyud nga giwat kaning mahuman ang ilang planta sa Mambaling kay although nato sila yung mga initial dates nga ingon nga mo deliver sila namo until now wala pa sila nakasugod but ang system sa MCWD is ready to accept the additional volume once mahuman na ang ilahang planta. Ma'am, kining anong say rason nila nganong 6,000 lang ang ilang na supply kasi supposedly 20 man ang maximum na mo ni promise sila na half lang for this year and then hinahinay sila og mo abot sila ang maximum nga kanang pag-supply. Ang sa ilang year first year sa ilang delivery 10,000 ang atong maximum ginahinay pa na siya 6,000 pa ang ilang nahatag kay naa pagyapon sila yung mga gipang adjust dito sa ilang planta. Pero kani atong 6,000 nga water from diesel ato ning gi-supply sa northern area. City lang na. Mandaue City. Kay Upaw, by the way, is from Mandaue. Mandaue. Sa barangay sa Mandaue. Sa
lang sa nato gi-focus kay bisan ka tong mga normal nga panahon sa nilabay ng mga buwan na may mga area sa Mandawi nga medyo hinay na gyud ilang supply kay kanang Mandawi na ano siya sa tumoy nga part sa distribution line gikan sa north. So medyo hinay na siya. So karon nga na sila i-disal na natay mahatag na supply diha. Ah, nindot. So ako curious na ko kaning disal man gud, murag masagol ni sa katong surface water no inig supply. So di gini mo ma yes, ina blend na siya. Oh, blend na siya. Pero nakatilaw ni og pure water from disal gipatilaw ni sa my Cordova. Naman tay planta sa Cordova. Yes, yes. Ni operate na ba to? Ready na almost completed na gin sila pero ang procurement process manggod ana ang ato ang wala pa na human so di pa gyud ni makadangwat. Yes, although human na ilang planta ni ato minito gipatilaw minila sa ilang tubig. Kasi lang eh. Kaya nagpapil na dagat na ito siya. Oh. Yes. So, ikaw? I-blend na siya sa mot sa amo ang kanang takotter yun. Hindi na gi-blendify. Di ko ka-feel doon. Kaya di man siya, wa man siya ay kuan, wa man siya ay citizenship, disal ko, or surface water ko. Pero ang kuan ani nga, mag-anam-anam na ni kahumantanan, there will be, mag-expect ta Minervs nga mo increase pod ang inyong maservisyuhan ani nga mga bag-o nga connections. Ang immediate good nga effect ana kay katong mga existing consumers na mo nga dili gani 24 hours ang water supply or kanang mubo lang ba ang oras sa ilang water supply ma-improve na siya. We cannot say nga ang tanan nga amo ang consumers mag 24 hours na pero improve na gyud ang pressure and siguro ma-extended ang hours nga naa silay tubig. So katong mga areas karon nga nagproblema sa ilahang supply. So mo na immediate nga impact ana kung mabutang na nato sa atong system especially if ma-maximize na ni imagine ko ano na siya ang kupaw na mo is 25 ang kaning mambalik is another 25 yes, kanang 50 tanan 20 so that 2000 cubic meters per day oh dako na no so and adawat na sad mi og additional unya nga mga bag-ong linya nindot no Minerv, so, kinumdum ko nga katong naghunat pa ang El Nino. Murag na ito, I'm not sure if sakto ba ko, ano na ito yung mga 8 ka desal plants nga murag on bidding process ba ito or unsa? Padayon ba ito na ito siya, Minerva? For now, na ito yung mga, na wapa ito siya na put on hold na unsa na ito ang ito ang procurement process ato nga mga desal projects kay ang first ano nga factor is wala pa man good na kuan, wala pa na approve sa luwa ang atong water rates adjustment. Oh, yes. I don't know na ang distal is a very expensive na water. Bito. Kung atong ipadayon ang pag-procure o mga desalinated sea water na mahal-mahal, kunya, barato na atong maligya, dili siya financially viable sa water district. Mm-hmm. So, kanang, kuan na usa siya, kanang give put on hold lang sa siya as soon as ma-okay na ang ato ang panudlanan, pwede siya na ito ipadayon. We are expecting another mga 100 cubic meters of water nga additional kung makumanto ang uban nga mga katonggi line up ng mga desalination projects. Yes. So, nindot-nindot kayo. Yeah, pero if mabutang ni, let's say, you know, ma everything will run smoothly with 500 cubic meters nga masuod na ba tay estimate like pila ka new connections ka ang mahatag sa MCWD with this additional supply kung ang ato ang expect ang kaning na natay kontrata is 50 ni no and then we are expecting within the year sad mahuman nato ang diba, kani sa Cordova, that's 70,000 cubic meters. And then, kato future nga, hatos ang wala pa siya nagpadayon nga procurement, this another 100 cubic meters. Mm-hmm. So, mga 170,000 cubic meters per day. Mm-hmm. So, mga, ingon anak sa, mahugsan nga, ingon anak, kadaghan niya ang mga additional consumers nga atong hatagan ang new connection. Mm-hmm. Ang equation gitana usually sa among estimation is
1 cubic, 1 connection. Connection. So, daghan dahi. So, so may na lang 170,000. May na lang na doon. May na lang yun. So, kato yung... Nakipanguta na? Oh, ako panguta na kay... Di ba, nag-source out mo before o ka ng mga independent suppliers? Meaning ka tong deep well. So, at this time, wala na. Putol na na to. Putol na. Katong independent... Actually, suppliers yun to sila na mo. Okay. Part yun na sila. Mga tawag na mo mga private water supplier na mo, mga bulk water suppliers na mo. Narag yun na sila. Nang hangyo lang minga ang ilahang volume kay mga wealth man to ilang sources. Nang hangyo lang minga ang ilang volume nga ma-deliver sa amo ang mapunan para ma-offset na to ang nawa nga supply from the surface. Pero pagkakaroon back to normal na set ang ilang supply namin. Okay. Minerves, wala pa'y update from LUA sa inyong application for water rate increase? Wala. Pag it's siya, I think nagpadami o another follow-up letter mga 2 weeks ago man siguro. Na nag-check me kung unsa na unyay update ato. Actually, ako na hibaw-an, dili lang ang MCWD ang pending ang mga application. Daghan sa siya na throughout the country. Mm-hmm. So, mas maayong makuha na yun na kay parang ma... Bitaw, kung kanang, sana, mas maayong maatima na nila ang application mm-hmm. kaysa ka nang magsigi sa sila o mm-hmm. pang take over o... Kanang let's be busy kanang on things nga mo result into better service, yes, di ba? Wa man taningon nga di sila pwede pero katong ilang gibuhat nga na busy ta for a few weeks did it result in pero at better least service? Now, ko ana kaning murag kanang calm down na. Oh, at least muna ko pangutan na how's makatrabaho na si Minerva. Pero by the way, how's your relation with MCW and COA? Kay we know there's a friction before. I don't know, how's the update? Lua. Wala naman, ang katong interim board and the head of the office nila, wala naman, di ba, niari man to sila? Oo. Yeah. After April 15, wala na to last nilang pag-visit, and then wala naman sila niari, and then, si among GM, kay nag, ato naman sa Lua, nagkuanrasan siya, naanrasan to sila yung mga gipanghato dito nga mga document so okay naman gihapon kanang we have to maintain a professional nga relationship no with kay parehala ba yata mga government offices and even with what happened kanang naaragi gihapon na siya nga professional relationship Minerves, kumusta ang katong supply from katong sa Carmen bitaw katong sa province Minerves sa province kita actually mo dako kay tugtabang sa El Nino kay nagdili gyud kaayo apektado ang Carmen gani sa El Nino di drop lang sila gamay ra kaayo nakamaintain sa ila sa ilang 30,000 cubic meters so until now but are we having a new contract with them or through the province of Cebu paghihapon we already amo man ang give it out ug usab after di ba 8 man to and then there was an interim nga agreement between Capitol and MCWD. Yes, MCWD. So, atong 2 months nga giingon ni Gov na sila ang Capitol lang ni Salo. Oo. Nakabid na may usab ato. And there is another supplier na. Sila gihapon? It's another entity ang nakapuan. Another entity ba? Same people. Another entity pero same gihapon mo supply na to for 30,000 cubic meters daily. Gihapon, yes. Okay. Pero mamanto ilang rason nga medyo brato akansi sila moto ni ilang kuan giundang ilang contract. So what's the kan? Unsa may kasabot do na gumintuhan ba ang presyo? Nausab na siya pag-sab nga bidding lahi na siya nga presyo. I think 52. Okay. 52, no? Okay. So, kay mo na issue gud pirmiro nga ano na putol. Okay. Mo mas ito agreement before. Yes, so, correct. Man, ang gina-agreements are to be modified or unsa ba. So, Minerva, any announcement from MCWD, why agas or any disruptions nga imong ganan ipaabot sa mga nagtanaw na to karon? So far, wala tayo ka nang ma-expect nga dagko nga disruption sa atong service. Ang ako lang ihangyo sa mga consumidor to check our Facebook page every now and then kay naman ni amo mang ibutang dito ang mga announcements
announcement, especially ang interruption is kanang schedule gani. So among chang kay na may mga mo ang mga suppliers mag maintenance ingon ana, so na siyang mga announcement dito nga ahead, so makaandam sila except for emergency kay mahog din na nga nawad-an na sila tubig, usap pa may maka-announce ang serason kay emergency man siya. Yes, karon curious lang ko, may nerves if kanang namo mga trabaho on, especially kanang mga dila, I don't know, kanang wear and tear nga mga kuan ninyo, kanang mga sini kining pipe. So karon di mo maglisod og kuha og permit. No. It's a kanang welcome development yun na maka duol yun sa City Hall with Acting Mayor Raymond Garcia nga naadiha karon. Yes. Ato lang isituit ang ato ang viewers kay before magod si preventively suspended Mayor Michael Rama, mura man tukos na issue po sa Ipsilibu nga dito siya mo approve sa permit, no? Kaya mo itong nadugay. Ug wala sa explanation o nga nung dili mapirmahan. Karon, kinasuspend man siya preventively sa ombudsman. Onya, muna nga, ang acting ka ng si Raymond, muragkuan man ka ng dialogue man ang iyang ipakuan ang mga dialogue. No? Muna nga, napirmahan na. Muna nga, ang bukid karon nga mga paglay sa kuan, pipes. Napaspasan na. Kaya kaniman ang na tanggong. Maa. Unya, according to you, di Minerva, no, sa atong mga viewers nga, di na po sila maglisod karon sa permit mo na kaya ka ng good padayon lang unta na. Yes, para manaay tubig, para mo, mo improve yun ang servisyo sa atong tubig. So, napakipangutan na doon? Di na pangutan na. Mo-congratulate ako ni Minerva. Okay. Eh, bulunis yan. Ano mo-congratulate ko na yun, eh? Ha? Nakadawat niya siya og certificate kay... Nagpa- huh? 5 years na ka, di ba? Di ba? Yung mag-shout out. Congratulations. Congrats. Ni-survive ka og 5 years sa MCWD Minerva. Nga, grabe kayo. Nga, grabe kayo ang issues nga imong gi atubang in the past. Ano, pero muna, salamat sa padayon ni mong pag-accommodate sa among mga pangutana, among clarifications. Congratulations again. Salamat sa Dodong, ang Ms. Mildred, sa kahigayunan no, nga ma-explain nato sa atong mga viewers and listeners ang mga unsay gipanghimo diri sa MCWD alang sa maayong serbisyo sa panubig. Okay. So with that, daghan kayong salamat, Minerva Herodias, spokesperson sa Metropolitan Cebu Water District. Thank you, ma'am. Thank you. So with that, Dong, mupadayon ta og hisgot aning katong gihisgotan ni President Marcos sa iyang sona nga ni kunhod kuno ang problema sa drogas ug ni less kuno ang patay or less violent. Ato ning sutaon inig balik nato tan-aon sa ni natong mga energy conservation tips gikan sa Visayan Electric.
balik ta. Kaning problema sa drugas. Nasagutan ni sa zona ni sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos last Monday. Last no? Monday. Diin matod pa niya ang iya kunong bloodless war on dangerous drugs adheres nga mo continue sa kanang less kuno extermination was never one of them. Kunya ni minus lagi kuno ang problema sa drugas. Oo. Dong. Ni hibulokan na si Juby Dumfrey ningon siya ni minus yang kigol nga dinagko man gani ang nangadakpan asa ang ni minus ana din ni pud si Puasa Baguta Liwayway asa ang dapita ausos pagkadakong isturbo baya ana so naguna na atong mga kuan reactions sa atong viewers. So para ma kuan na to ug unsa man sad ang programa sa pulis aron masustain ang giingon nga ni minus ang problema. Kauban na to karon si Arnold Bustamante, ang atong pinakagwapong correspondent gikan sa police beat. No, maingod to! Maingod to, sir. Maingod to sa atong mga viewers sa Sunstar FB Live. No? Nga, salamat kayo sa nindog na introduction, Sir Dudong o Ma'am Mildred. Ang pinakagwapo, gina, ang tinawag na pinakagwapo si Sir Pogi Dudong. Balos ang tali. Tinood na, Sir Dudong, no? O sa Ma'am Mildred, nga gipasiatab sa atong gobyerno nga nagkaminos ang problema sa legal nga drugas. Pero, lahi sa ground, no? Kaya dati mga daghan nga mga nanakpan sa atong nga kapulisan every now and then, labi na sa mga synchronized anti-criminality and law enforcement operation sa Cleo. Binilyon ka pesos nga balor sa legal nga drugas ang masaknit sa kapulisan. Gani, ming bagulang, atong gi-report diha sa Super Balita o sa Sansar, gani abot og hapit katunga sa bilyon ka pesos ang nasaknit sa PNP sunod lang sa unom ka bulan, no? Gikan January hantod sa June nga sa Cleo accomplishment nila. Onya sa pagsugod yun ni Presidente BBM, sa nga katungdanan ng PR07, nakasaknit na og 2.4 billion pesos o 17,000 na ka mga drug personalities ang napasakan ng kaso. Gani, 99% ani ang na-convicto yun sila ang mga kaso nga gatubang. Tungkol ani, matod pa ni Police, Lieutenant, Police Colonel Irineo Dalugdog, aron na mas mudaghan pa ang mga barangay ang madeklara nga drug cleared. Dunay 20 ka mga barangay diri sa Dakay Sugbo ang grabe ka seryosong ang problema sa illegal nga druga sa Ma'am Mildred, no? O Sir Dudong. Ang kining mga barangay naani na himutang sa kining patag nga mga barangay diri sa Dakay Sugbo, ang kasagaran nga way problema sa illegal nga drugas ang Mountain Barangay. Mao na nga nag-uumbol karon si Colonel Dalugdog og gitawag niya og revitalized police sa barangay nga gitawag niya og RPSB. Ang gilangkuban ni sa napuro ka mga personnel gikan sa City Mobile Force Company kon CMFC. Kini nga mao nga mga pulis magpili sila og 8 ka mga barangay diri sa syudad sa Sugbo nga mo ilang pilion nga barangay Sir Dudong nga para ni sa drug clearing barangay drug clearing program nila sa Cebu City Police Office Sir Dudong o Ma'am Mildred, no? Yes, Onya ang mo nila mao ni ang pagsusi sa mga balay ani mga drug personalities nga nasa atong ilahang listahan, bisitahon nila ni kada adlaw aron nga i-monitor sa rehabilitation program sa barangay. Hello, Nold. Bro na putol si Arnold. Yes, sir. Okay, padayon, Nold. Padayon, Nold. Go ahead. Okay. Kini nga kuan, kini nga programa, nindot sa nga programa matod pa ni Colonel Dalugdog kay ilajud nga karabito ang makita nila nga to sa field kung kining mao nga mga barangay nga giilang nga seriously affected barangay sa illegal drugs, ila bang masumpo pinaagi ani nga programa Sir Dudong kay yes, kining mga barangay kay ila bang kaning today barangay no Pasil Ermita Dulho kana Pasil Dulho, Ermita Alopez. Mali sa mga barangay na mga kini mga dapit na grabe gyud ang kaapektado sa illegal nga drugas. Dili lang kini ang mga barangay ang grabe ka affected, duna pay lain pa nga mga barangay. So matud pa ni Colonel Dalugdog
Pero ay walo ka barangay nga ila patutukan karon aning giumol nila nga revitalize sa police sa barangay kun RPSB alang na sa drug clearing program Mamildred o sa Dudong. Unsa man ning 8 barangays node? Apil ng PDEA dire. Apil na. Unsa man ang 4 others? Wala na gigbutyag pa ni Colonel Dalugdog kung saan nga mga barangay pa ang kay magkuhan pa man ni sila, mag-convene pa ni sila o magpili sila o walo. Sa 20 ka mga barangay, magpili sila o walo. Nga ilahang patutukan sa ilahang drug clearing program. So kaning 20 barangays, morning problemado na to, pero kaning 8 mo ginilang i-focus. Oh, ta 20, 8 lang sa ang ilahang target. Ka madeklara nga drug cleared karong tuiga. Kasabot sa dread king ano ang kanang itong personnel, tipon siguro imuruto ng 20, di man naman usa-usa maggrupo biya pud na, no? Oh, kinsa so, na may manako snatcher. Mangunguot. Kung naata na dito sa drugas, di ba? So, ang problema na po, crime against property na po. Oh, mo na siya. So, main na siya, Nod. Kanus aman ni siya magsugod, Nod? Actually, gilaunch ni kagahapon itong na Monday. Gilaunch ni nila pag Monday, o na masugdan ni o pakatap na sa mga barangay. Posible karong... Nod? Karong Lunes na ni siya hingpit ka masugdan Mamildred. Okay. So with that, daghan kaayong salamat Arnold Bustamante sa imong maayong balita. Hinaot matinuod gyud ning giingon nga presidente nga wala nga wa nay drugas. Oh. So warang gitud na siya nga kapot. Gitud na. Sige, daghan kaayong salamat Arnold Bustamante. Daghan salamat Mamildred og Sir Dudong. Okay, so mga igala. Kini problema sa drugas red. Sakto man ning mga kanang dakop, o kanang apprehensions ba? Pero actually, ang pinakanindot ko daan, kanang kita manggod, kanang education of the katawahan. Magunsa man ang sitang dakop na nanapoy laing musunod. Muragwa tayo kuhan. So, kanagod, kita yun ang end no sa atong community, ang mismo bantay, no? Start sa atong pamilya, silingan, amigo, nga we can just kuhan, kanang tambag ba? Kaya usahin po uban ba ko, no? Di mayod kanang uban tungkol sa problema po ba? Mga dysfunctional families, una mga gipanghambin ba nga kuha, di po tanan nga murag nag-adik-adik because of kanang kuha na gyud. So nai uban nga gipagdaanan ba sa ila ang personal na kinabuhi? So kanang holistic approach, yes, ang entire community ang involved. So kaning problema sa drugas, magpadayon ni mga higala. So ato ning padayunan, og tutukan sa dinato og pagpadayon. So with that dong, katong mga kaning among episode karon makita ninyo pagbalik sa Facebook pages sa Sunstar Cebu, sa Super Balita og Sunstar Philippines. Mauna, before po ko manamilit sa atong programa, ako sa i-greet si Fatima Lim Pumar, si doctor ni siya, ako ang kabats sa kuan kaning Southwestern. Ikaw din alam dentistry. So, muna siya, una, daghang salamat sa pag-uban ka na mo. Una, ay mo kalimot pagpalit sa among inadlaw-adlaw nga magazine. Sorry. Newspaper. Magazine naman. Ang Sunstar Cebu, ang atong English version, o ang Cebuano nga version mo, ang Super Balita Cebu, kaya na ang dugang mga kuan, taho o balita ang inyong mabasa, ugma pohon. So, usbo na ako. Dakang salamat sa napag-uban. Maayong hapon. Ako si Dudong Muralio. Ako si Mildred Galarpe. Maayong hapon.